I lost him, but I found myself. Medyo taas ni siya. Nga naman. 2014, nag-ilhanay mi aning John. Dili niya tinuod na pangalan. Sa near group mi, nag-ilhanay ani niya. Mauto, sige na mig-chat. 4 months na mi, sige chat. Until niabot ang time na nakita na mi somewhere in Mindanao. Mauto, pagkita namo, nagstorya mi. Pag human ato, gihatod na ako siya sa terminal. Ya pag-abot namo sa terminal, nag-ana siya sa akoa. Kanang, na ako'y ingon nimo. Di ni manggod nimo deserve kung sa chat na ako ni ingon. Kay dapat jud sa personal, kay ikaw ang babae na dapat jud i-treasure. Ikaw ang babae na deserve ang respeto ug ikaw ang babae na dapat jud i-fortan. Pwede ba ko manguyab nimo? Kana iyahang giingon. Grabe. Di pa'y kaayo ko anang panahuna kay na-feel jud na ako ang iyahang respeto sa ako. Mauto, isugot ko. Fast forward September 29, 2015, isugot na ko siya. Bali 6 months ko niya gipanguyaban. Mauto mas naging sweet pa siya sa ako Kani sila naa sila kaya. Or ingon na lang nako na dato sila. Kay naa sila negosyo. Yang iyang mama kay doctor. Tapos ang iyang mga igsuon naa na sa gawas. Maong pag mag-date ni, siya tanan gastos. Bisag gusto na nako mag-ambag, dili ko niya sugtan. Kaya ang rason lagi niya na mas kailangan na ako ang kwata sa ako ang pagskwela. Tinuod pod lagi. Mauto ni agi ang minuto, oras, adlaw, semana, bulan ug tuig, mas naging strong pa amo ang relasyon. Tapos open na siya sa side niya. Pero sa ako, dili pa. Kay dili lagi na ako gusto ma-disappoint ako ang mama. Nag-aaway mi pero kanang dili grabe na away. Mauto, naay time mag-worry ko kay basi moabot ang time na kanang dako na problema ang moabot sa amo tapos dili na mo kaya. Year 2018, ni-graduate na jud siya. Mauto, lipay kaayo ko para niya kay another goal na sa niya ang na-achieve niya. Tapos pagkahuman ana, nag-ingon siya sa ako ana. Love, sa Manila ako mag-review love, okay lang ba sa imo love? Nakuratan ko kanang panahona pero wala na ako gipahalata sa iya Syempre love, basta dapat makapasa ka sa board exam. Dapat before mag-end ng 2018 na engineer imuhang pangalan. Tubag na ako niya. Pero sakit ako ang buot ato kay nga nung wala man siya nag-inform o sayo. Mauto ni abot na ang time na kailangan niya magpa-Manila. Okay man mi sa una, hangtod napansin na ako na ako na lang pirmi ang ga-adjust. Pero wala na ako ginasumbat sa iya kay dili na ako gusto ma-discourage siya. Hangtod ni abot sa point na nagsakit na lang ko kay ini gabi ilang man mi magstorya. Tapos pag human na magstorya, mag-study na sad ko. Tapos dili pa jud lalim mag-accountancy. Ya 3rd year pa jud ko atong panahona. To think pila ka book ako ang major pero wala na ako ginaingon sa iya Hangtod ni abot ang time na nag-take na siya og exam. Kinapray jud na ako na makapasa siya. Pag human sa iyahang exam, niuli na siya dire sa Mindanao. Maong happy ko atong panahona kay ginaisip na ako at least karon mao kinabalik amo ang schedule. Pero mali di ay ko kay mas nag-worse. Sige na lang mig-away tungod sa time. Ginaingnan pa ko niya na time management lang ang kulang sa imuha. Mauto, sakit kaayo sa ako ang part pero sige ra Japon. Laban Japon. Hangto ni gawas ang result sa iyahang exam. Lipay kaayo ko para niya kay nakapasa siya. Nag-celebrate sila tapos gi-invite ko niya. Pero dili ko makalakaw kay pag-ugma ato exam nako sa isa nako ka major. Maong suko kayo sa ako Nagiteksan ko niya. Kung kano sa tika kailangan diha pa ka wala nagpakita. Abi na ako nalipay ka. Ngano wala man ka diri karon? I-explain na kong tarong niya pero wala Japon ko niya giintindi. Mauto ni agi ang adlaw, semana ug bulan. March 2019, departmental exam na sad nako. Tapos pagka next week, gihatag nila ang score namo.
Nakahilak jud ko wala sa oras kay na ako'y duha ka subject na dili na ako napasa. Mauto, sige na kong kabalaka. Tapos gitawagan na ako siya pero dili siya matawagan. Sige ra kong hilak until nag-uli ko. Wala na ako giingon sa ako ang mama kay maulaw ko. Unsa ko na klase na anak, dili sayon mangitag kwarta. Mauto, gitawagan na ako siyang balik. Love, pwede pati ka makastorya? Uyab ko niya ha, pero nananghid pa ko niya. Sakit kaayo para sa ako pero wala marupok. Love, pwede unya na lang love, kay naapa ko'y gina-check sa ako ang email love. Kay nadawat na ako sa ako ang gina-applyan love, katugod ginakwento na ako sa imuha dati. Basta, tawagan ti kag balik love. Mauto, gipalong niya. Mauto, ginaisip na ako na asa naman tong iyahang mga promise na inig kailangan na ako siya, always siya dira para sa akuha. Asa naman ako ang love na gimahal? Lahi naman gud ni siya. Dili naman ni ako ang love. Dili na. Nilabay na lang ang adlaw og bulan, mas nag-worse amo ang relasyon. June 2019, abre klase na sad, pero dili ko ka-proceed sa 4th year kay na ako'y bagsak. Sakit kaayo sa ako ang buot kay tungod sa duha ka major, di ko ka-proceed. Mo-graduate na unta ko karong 2020, pero wala. Mauto, giingon na ako kay mama na, Ma, I'm so sorry. I failed, ma. Sorry kaayo, ma. Kabalo ko, ako ang may sala. Sorry kaayo, ma. Unta, dili ka ma-disappoint sa ako, ama. Abi na ako kasukan ko niya, pero iya akong gi-comfort. Mauto, nag-chat pa mi ni Mr. Engineer, pero murag wala na spark. Wala na ako giingon sa iyaha na di ko ka-proceed kay busy kaayo siya sa iyahang career. Wala ko nakipagbulag kay ako ang babae na never pa nakipagbulag. Bahalag ako ang bulagan basta dili lang ako ang makipagbulag. September 29, 2019, ako siyang gichat na makipagkita ako niya. Tapos, negora pod siya. Mauto, nagkita mi sa isa ka restaurant. Iya akong gipangutana. Love, unsa di ay naa? Itulo na lang ako ang luha sa iyahang atubangan. Dili na jud ni ang lalaki na ginapangayo na ako kay God. Lalaki na ako ang gilove sa sulod sa upat ka tuig. Tapos ako ang gitrapuhan, ako ang luha. Happy 4th anniversary, Mr. Engineer! Tapos itulo na sad ako ang luha, tungod sa kasakit sa ako ang heart. Love! Sorry, love! Wala na akong ginasadya, love! Sorry, love! Mubawi ko, love! I swear! Nabisi lang jud ko, love! Love, this is the last na makalimot ko, love! Sorry, love! I love you so much! Ingon niya, while ginagunitan niya akong kamot. Gusto na ako maminaw ka. Gusto na ako, bisag karon, ako na sad ang oras ug atensyon nimo. Bisag karon lang. Anak ko sa iyaha. The day na naging kita, na-bless jud ko kay naanay taga-cheer sa ako pag di na nako kaya. Naan ako hilakan pag ma-zero ko sa accounting. Naan ako maingnan sa ako ang mga problema. Happy di ba kaayo ta dati? Love ko nimo di ba? Nag-promise ka di ba? Pero nga naman love. Nana ba iban love? Giduulan ko niya. Shh, shh. Ayaw naghilak love please. Ingon niya sa ako Please, paminawi sa ako. Pahuman na sa ako bisag karon lang. While gahilak ko. Mr. Engineer, dili na ikaw tong ako ang love na nailhan. Dili na ikaw ako ang love. Love, ikapoy na ko love. Ako na lang always love. Okay man ta love dati, katong wala pa ka nag-review. Masuko pa man gani ka sa ako dati, inig mas ginauna ti ka kaysa sa ako ang studies. Love, asa na ka love? Love, dili ko ka-graduate karong 2020 love. Love, I failed love. Bagsak ko love. Katong gabiin na nadawat ka sa imuhang gina-applyan, nag-ingon na manawag kag balik pero wala Japon.
Mao na siguro tong ginaingon nila, langit ka og yuta ko. Kaysa ikaw, gina-achieve na nimo imuhang dreams, pero ako ani, mat-amat nagkawala sa ako Love, kailangan kaayo ti ka that time, pero asa man ka anang panahona. Love, kapila pa dapat ti katawagan, love? Love, asa naman ko sa imuhang kinabuhi, love? Naapa ba ko diha? Kung naapa ko diha, unta bisag ka isa lang. Gias ko nimo kung kumusta na ako ang studies. Love, the time na naga-review ka, grabe ako ang sacrifice. Halos kisakit ko, love, pero wala ka kadungog sa ako na nagreklamo ko kay kabalo ko kung unsa naka-importante para nimo. Love, grabe na kaayo ka selfless, love, na wala na nako nabantayan bisag ang ako ang dreams. Mat-amat na nawala, love, ako ang scholarship. I know, bisag dili ingon ni mama, na-disappoint na ako siya. Love, mura ko kanang bata na nagapangayo sa kalsada, love. Para lang mahatagan og attention ug care, love. Maong katong giingon nimo ganina na last na lang ni, di na ka makalimot. Love, last na jud ni, kaya at this time, I choose myself, love. Sorry if karong time maging selfish sa ako. Love, kailangan kaayo ko sa ako ang self-love. Wala ni tao mag-comfort na ako. Maong ako na mag-comfort sa ako ang self. Wala na'y mag-cheer sa ako Maong ako na mag-cheer sa ako ang self-love. Pero ayaw ka pala ka. If di man ko mag-graduate karong 2020, I promise to myself, mag-graduate jud ko sa 2021. Sorry if gikapoy ko. Sorry if one day ni-surrender na ako ang heart. Pagtulak na ako sa iyaha, nihilak na pod siya. Ang amo ang orders, walay ni tandong. Sorry, love. Wala na ako na-notice. Love, give me a chance, love. Ayuso na nako karon, love. Promise. Love, sorry kaayo, love, kung na-feel ko sa ako ang love. Sorry, love, sa pain. Sorry if kailangan pa ni mo manlimos. Love, sorry. Love, I love you. Love, ayaw ko i-give up, love. Sige na, love, please. Sige na lang kung hilak-an ng time, pero buo na jud ako ang desisyon. Mauna to. Unta, dati pa na nimo naisip, love. Siguro, love, gigamit lang ko ni Lord para makuha o ma-achieve nimo imuhang dreams. Sorry if dili na ako kaya ihatag ang second chance, kaya what if this is the last chance na ako para makagraduate ko para sa ako ang mama. Maong sorry kaayo. Love, maabot ra siya. Tapos, inig moabot na siya ha, unta, dili po niya ma-feel ang na-feel na ako karon. Basta, ampingin na nimo siya permi. Salamat sa tanan. Tapos, nilakaw dayon. Now I realized, dapat pag-abot sa love, ayaw pagdali. Isipon sa adyo nimo tanan na action nimo, kay tanan ana na ay kapalit. Ayaw na sad mag-pray kay God na, Lord, untang uyab na ako karon, unta siya na. Hey, what if ang lalaki na ginapray nimo, wrong person di ay siya? Maong maghulat na lang ta. To my Mr. Engineer, nag-start na amo ang second sem. I know, lisod, pero kaya ano na ako ni. I want you to be happy. Di na ko gusto laton ko nimo. Naa kay freedom, maong i-enjoy nimo imuhang life. I'm so proud of you. Kabalo ko lisod mag-move on, pero I know na si God sa ako Paayuhon ko niya og i-fix. Para pag moabot na jud ang tao na para sa ako i-treasure na jud ko niya kay gift ko nagikan kay Lord. Future CPA.